ang katawhan ug ang mga news followers sa Pilipinas wala na kayo pagsalig sa mga news organization tungod kay kasagaran sa mga news organization na puno na og balita, kabahin sa politika ug kasamok sa ilang kalibutan. Ug daghan ang nagtuo nga ang mga newsroom o kung mga news organizations na influensyahan na sa mga politiko ug kini ang miresulta sa paspas nga pagkawala sa pagsalig sa katawhan sa mga magsisibya ug sa mga journalist. Mao ka nang gipaambit sa Reuters Institute for the Study of Journalism sa unang adlaw sa gipahigayong 14th Digital Media Asia sa Singapore nga gisalmutan sa mga newsroom leaders sa tibuok Asia. Sa usa ka research nga gihimo sa Reuters Institute, mao kini ang migawas. 2/3 of the public saw political misinformation in the last week, which is drastically higher than kind of the overall average that we see in the region and across the world at large. One of the things to note here is that this occurred during the election cycle in the Philippines. We were polling during that period of time, and so you can see the ways that certain moments in time influence. That media is not independent, that there are undue influences from powerful politicians or corporations that exert either direct or indirect pressure on news organizations, and this can be both very real or just perceived. We really focused on that here, and we see that largely there is some kind of real concern about this in many of our markets, and this is especially clear in the Asia-Pacific region. Matod ni Christine Eddy, sagad o kasagaran sa katawhan dili na motuo og balita kabahin sa politika tungod kay nagtuo sila nga ang mga magsisibya, ang mga journalist dunay gidapigan ug ang mga followers nagtuo nga dunay kolor ang matag balita sa politika nga ilang mabasa ug ilang madungog sa matag news organization. Migawas usab nga sa Asia ang taga-Thailand ang nagunang nasud nga dunay pagsalig sa mga balita nga ihatag kanila og ilang madungog. Gisundan kini sa Singapore ug ikatulo ang Japan, ikaupat ang Australia ug ikalima ang Hong Kong. Samtang ang Pilipinas nagpabilin sa ikawalo sa napulo nga gipailawom sa maong survey. Migawas usab sa research nga ang Pilipinas ang nagunang kusog mo gamit og YouTube sa Southeast Asia and the Pacific. The opposite trend, there's either increasing interest, a strong minority of people who are interested in watching news, and the Philippines being a really interesting example here. The little highlight went away, where in the Philippines we actually see that more than half of the population now either preferring to watch news or having an equal preference for reading and watching. This plays out in some of the trends that we're seeing around social media platforms. So this increasing interest in YouTube in particular. Matod ni Christine Eddy, dakong hagit sa mga journalist sa Pilipinas, unsaon pagpabalik sa pagsalig sa katawhan sa hutong sa tigbalita. Kung atong tanaw ng mga dagkong organisasyon sa media sa Pilipinas, sagad kini gipanag-iyahan sa mga dagkong pamilya nga mga dato o mga kaalyado sa naglingkod nga mga politiko. The need of reliable information has been increasing. People turn to reliable news, analysis, and opinions to help them making decisions with accurate and impartial journalism. So how do we move forward? Like I mentioned, because of digital disruption, we need to innovate. Because of the rise of big tech, we are not only competing with Netflix and Spotify, but also facing the impact of subscription fatigue. And because of inflation and economic uncertainty, everyone is facing tight budgets. So how do we remain competitive and create value? Og sagad usab sa mga news organization sa komunidad, gipanag-iyahan sa mga politiko tungod sa ilang mga interest. Apan, dunay mga media organization nga nagpabiling independente, nagpabiling matinud-anon sa Biblia sa journalism, og nagpabiling balanse, gawas nun, og matinud-anon nga mibarog alang sa kamatuoran, labi na kung kini alang sa habagang duot sa katawhan. Gikan nini sa Singapore, Edith Kadwayan News and Philippines. Stay safe!